Awag nila. Nindot ako sa loob. Alayan ka kaayo ako. Nindot. Hi, Lola. Nindot ako sa loob. Nindot. Ikaw si... Shane Pearl, ang beauty mong apo. Hoy, Abno! Ako ang nasa ninangan mo nagisulot. Di, oy! Gusto sa loob, Jinjin, ani! Gusto sa loob, Jinjin! Iha, ipabuang na lang gud din sa imong igsuon. Sorry kaayo ha. Ako manggod ang nagkuha ni sa imong closet. Nindot lala no! Nindot na, sinfile na, awan Ipabuang na nindot! lang. Igsuon bitaw ni nimo siya? Dili ko siya igsuon. Unsa dili igsuon? Maguwang ni nimo siya. Basta, dili ko niya mo ilag akong igsuon. Abno ka siya no? Retarded. Parehas na mong papada. Gipabura na ninyo ang kanang abno. Ma-hurt lang ta. Siya di una ni mo ginit. Sorry iha ha. Parehas ka mo. Pulot ka muna ako di mahal. Dali, gakos ni Lola. Ayaw! Oh. Ako ni Lola! Hawala! Hawa! Ako ni Lola. Ako nga ni Lola! Hawa! Ako nga ni Lola! Ay! Tukmod ni mo siyang Jinjin, oy! Dapat lang! Kagitan ng Jinjin! Ngayon man siyempre, oy! Gigit man siyempre, oy! Tukmod Jinjin! Basta abno eh. Ikaw no? Wa kay tahod sa imong maguwang. Pagkagaba baya na. Da, ang but ninyo eh. Parehas na mo sa papa da. Labanan ka ng abno. Tukmod ng Jinjin, Sakit ng ubot, Jinjin, Lola! Ito. Kaluoy mo sige. Wala niya na yung lambi. Sige na, order lang diya. Kain mo. Wala nga ako, juice. Miss, kanang tagay sa juice. And then, kaning buy one take one na cheeseburger niyo. Oh, Ivy. While mag-wait ka sa pang order, yung ka man na yung gusto isulti dito sa ako, ah? Kuya, na ako isulti mo. Ikaw rin kita ko sultihan nani. Kanang nang-apply ko call center, manadawat ko, mag-start na ko karong gabi. Kuya Ivy, mo pa i-school lang. Mo absent lang sa ko kuya, kay kinahanglan lang gud na ko i-comply akong mga requirements. Kunya ang taga mo trabaho. Kanang graduate na ka ba? Try naman to ako, kuya, manadawat manggod ko. Tabangin lang gyud ko explain ni mama ug ni papa, pi. Sige, mag-insulti ko nila. Pero unahan ako sulti si Papa. Para si Papa na lang pasabot ni Mama. Sige, thanks kuya ha. Sige, balik ako na. Something about the way the street looks when it's just me. There's a I'm sorry, Perla. Wa ko makauyon sa ako nasaksihan din ni Say. Unsay bot may pasabot ma. Tungod tingali sa ehemplo, maingay imong gipakita kang Shane Pearl. Wa siya mutahod siyang maguwang. Sama nimo. Dili siya makadawat nga kadugo niya si Jinjin. Nangibaw ka na sa katarungan ma. Bisa ba siyang ikuuna mo batig karbo na ng Jinjin? Hindi ko na natin si Shane Pearl ma.
Nga nung gikauwaw niya iyang maguwang. Makaluluoy si Jinjin. Siya ang nagsahod sa kapuot sa imong dughan. Siya ang nabuthan sa imong kasilag namon ni Amin. Hindi man kang Vincent, ngawa dahil mo balik aron pagpakasal kayo. Pero maluoy ka kang Jinjin, Perla. Papasa na sa imong huna-huna ang sakit na panghitabo sa imong kinabuhi. Perla, may huna-huna ang imong karon uban sa duha mo ka mga anak. Kuha ng kasilag mo kang Jinjin. Tawal, makaluluoy ka si Jinjin. Angay siyang kaluyon. Ma, please lang ma, please. Ayaw sutukahang akong OR. Dili mo turok ang akong dugo. Mga to na lang kata sa ospital, ma. Unya, mula ko na maka si Jane Pearl aron mo eskwela. Pinsa may binla ni Jane Pearl. Gisabot ko ng labandira, ma. Sila unay mo bantay ni Jennifer. Samtang manglakaw niyo. Ang tun nga, mubalik ni sila unay mo bantay niya. Maulagi, at agad ekstrang bayad. Gawa sa 250 nga iyang suhol sa iyang pagpanglabada. Nahala, mananghid una ko sa akong apo. Aron mga to dayon sa ospital. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko, bisan pa masalay po kapasayloan akong naangkon ako